Kita kembali selepas ini. Ya teman-teman ko main balu-balu kuya. Ano na? Makabugay siya ini magkalang magpangligatin mata niya. Pangalay na kita niyo. Kato na ko lingkod matubata. Sigaw na sandingon. Kumailong ini. Ala tuyan ko kumailong. Simuda kita. Santigin na. Ingi mo yan sugma. Umiyan ko kumailong ka na mga ansam na Okay, biyahon. Samantara lang tawayron pa mga pangantin gumawa na magpangalay na kita niyo. Mataw diningan. Okay. Sebagai pembukaan, tawag tahi Emma dan Pating. Ini Emma dan Pating. Okay, ano na yan?